Ma. Ma. Nga, Chloe? Kalit makadya. Ma. Sakit akong diyan. Isa na yung gikaon. Kaon ka pagkaw. What? Kita ng tiyan? Yung mga nagkaw-kutsara diri, tinidor. Rice matong gikaon. Sakit lagi akong tiyan, ma. Ha? Namisa di ka? Uy! Gusto na diha. Anong sakit yung tiyan? Ma, kumangutot ko ma, di ko kautot. Kumalibang ko, di kalibang. Sakit niyo kayo ko diyan, ma. Sinunsa naman ko, ma. Namisa naman ka, Chloe. Di lagi ko kalibang og kautot, ma. Nunsa naman ni maoy. Bisag pag-utot lang gani, di pa dyan ako kaya. What? Ha? Unsa na nga sakit, Chloe? Ma, sakit man siguro nasa iro maon. Yapil na lang iring, Chloe. Apil kabayo. Apil kanding. Sa si mama, yapil may tanan hayop. Walang gani sakit sa iro, yapil pa yung tanan hayop. Uy, mama kay Clara.